Good morning mga kabangas. Today is Saturday. Time check alas 5 Gs. Baklay-baklay na sang mga batanon. Nasyaron ay. Ma'am, paghay sa ma'am. Hi ma'am. Morning. Siyempre ako po si Gabi. Today ay. Baklay-baklay sa ta mga kabangas. Paugnat sa mga kusog ato mga hyperacidity niya. Alright, so hayag pagkabuto to ngit-ngit gipamputo lang wire. Pantalan ako. Marking sana ako mga kabarkuhan, no? Oh. Ako mga kabarkuhan iparking sa kay saging pa man ko. Mga kabatas, bangat. Alright. So proceed. Morning mga kabangas. Alright. Pasingot sa ta, pasingot. Okay. Ngit-ngit dani nga porsyon. Anong ngit-ngit man ni dani? Tanal lang ko dariya ba? Anong ngit-ngit man ni dani nga porsyon? Mag-jogging baklay ta dili man safe. Ngit-ngit man. Naunsa man ni dito hayag man. Ani likod hayag. Oh, dito hayag. Pagabot dani na porsyon mag-flashlight ta kay ngit-ngit nga naman eh. Unsa rin ang tabo dani mga kondre. Dili man ni siya safe sa mag-jogging, mag-walking. Ngit-ngit man. So yun ay tabo dani. Barangay Lapasan. Investigarira ko ninyo ning ano man eh. Ako nadunggan nga dili mao. Pero dili sa kumistorya kay kapoy na kay maguna-una ta. Oh, nag-walking me, nag-flashlight me kay ngit-ngit kayo. Oh, napon mi katabo ka flashlight oh. Tabo din eh. Inyo investigarira ko ninyo ni din eh. Maliyog. Ano man yung wa man yung suga diri? Na may mga poste pero hayag. Hi, sir, there. Ay, ka, morning. Kamu manday, musta manday? Okay lang, sir. Ako dito lang. Ay, mayo. Sige. Hi, sir. Nag-transfer na to. Libog yung ni mga kabangas. Dani, pero kay suga dani. Ano man eh. Dili man go sa safe sa mag-jogging, mag-walking. O bisag ka nang naimulabay. Batuon ka lang dadiri. Ano nga, alas 5 naman sa pasado. It's safe. Tingalang yung ni. Barangay Lapasan. Ano daw kuno yun ano ni. Konsya nato ng tanan kay para sa ako dili ni sa safe. Gabi nagtungang gabi. Dalan ba ni mo agi anytime. Diba? Bislipay ta kay nanatay diversion road ng aka-shortcut ta baklay. Ngit-ngit man nung kay dani nga porsyon sa Lapasan. Bayangon sa Patima oh. Ano man eh? Okay. Sige. Tingog na Sharon. Lain ni Sharon kay mo tingog pod. Sige. Say mo pa magbuot. Nalala sige babo.
Pwede. Namin sagos sa mga kabangas. Tuyok me. Ha? Paan yun? Paan yun sila kay... Oh, luba oh. Ha? Lagi. Ha? Kuha na. Pero bayaran mo sila. Kaya. Video ko. Pero talabang. Bilahan po, no? Ay, dili. Bilahan. Pedestrian na ta. Dili ang bilahan. Ba? Dili siguro. Dili. Kailan na po may space, oh. Ah. Dili. At sipit na ni Pakuan. Ah. Usa. Shell. Citron. Petron. Amday cardiac sundri oh. Guys, mga kabangas, nanami diri nagtuyok nami. Caltex. Nanami diri sa Light Harbor Light. Busa. Tuyok nami. Wala na kasi di pa mauli. Aw yan, hunanad na kung kiil. Primero kay Harbor Lights. Busa. Tae. Kaya kapubiya naman tag. bitaw dani pa magamay gid imong tiyan pa. Lagi. Sa twice a week lang bitaw. Magani. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator, making it.